Sa aton ni HP sumbunganan mga kasama karong hapuna, karong gabiuna. Taliwa sa paghulga sa panahon, taliwa sa totaligsik, ingon man aton lang mabatyagan no ang bugnaw nga hangin apan di atay patalinghugan nga bisita usa ka apuhan nga nangindahay nga makapagpagdugang tabang para sa iyang apo nga 10 years old. Diagnose ni og hemophilia kani bitong mag-bleeding no gamay nga lihok or pangka mag-bleeding ang maong 10 years old nga bata. Sa pagkakaroon napo ka vials for injection ang gikinahanglan ini diin ang matag vial magkinahanglan og or nagpresyo og 15,000 pesos og kuwang pa og unom ka mga vial para sa ipahigayon nga continuous medication sa mga bata. Taga Dawes Norte sa Carmen, Cebu. Unya, mayong gabi ninyo diha sa Dawes, Carmen. Naglanog-lanog pa ta diha sa Carmen, Cebu, diha sa Dawes. Sa dili pa, ato lang balikan karong adlaw sa ipahigayon nato nga pagpangalagad, continue nato nga pagpangalagad diri sa DYHP Sumbunganan, DYHP Complaint at Action Center ngan kay Lourdes. Way-way tag mga bisita nga gipatalinghugan, lakip na ni adto katong taga Compostela, katong taga Tamiao, Compostela, Cebu diin doon na sila concern against sa or batok sa usa ka employer nga ato nasigutan kaganina sa program nga Straight to the Point di Attorney Rufil Banyo nga si Cap ni Risa Kalalang. Kunya karong adlaw or mga pasado alauna karong hapon ni Cortesia sad no og duaw diri sa atong Sibianan or ni atubang usab si Cap ni Risa diri ni Attorney Rufil og ni Idol Boyki sa IFM agi paghatag sad no og pagtagad sa concern nga gipadangat diri sa atong Sibianan ni adto nga mga workers diha sa usa ka poultry sa Compostela, Cebu diin upat ka mga kinabuhi ang nakalas atol sa pag-igo ni bagyong Tino mga kasama. Hinaot nga dunay mga interventions o masulbad ang maong concerns no tali sa mga nagreklamo o nagbangutan nga pamilya o tali taon sad ni sa concern nga mga party mga kasama. O garong hapon usab atong gi-turn over katong tabang para sa biktima sa linog atong September 30 mga kasama. Gumikan kay sa ato ang oplantabang para sa Northern Cebu na gahin man ta og pundo or allocation alang ni adtong pamilya kan sa mga mahal sa kinabuhi nakalas or namatay atol sa linog o karong adlaw ni claim diri sa atong Sibianan ang usa ka 20 anyos nga dalaga o usa ka college student nga taga Binabag, Bugo City. Diin ang inahan nga si Geraldine Malinaw, 43 anyos, lakip sa namatay sa dihang nabagsakan kini sa ilahang panimalay dito sa Binabag City sa Bugo. Mulanat pa og usa ka buwan kasama ni store na hospitalize ang pasyente nga si Geraldine Malinaw apan nabugtuan din kini siyang kinabuhi. Gani atong higayuna October 30 sa dihang ni bisita ta o naghatag ta sa ikalima or ikalima nga wave nga oplantabang sa Northern Cebu dito tas Nailon, dito tas Gairan. Dito ni ang maong dalaga kauban ng iyang uyuan. Kay katong higayuna di ay October 30 mao ipaglubong sa namatay nga si Geraldine Malinaw katong didto ta sa ato pa nagsumad og usa ka buwan sa dihang gilubong usab si Geraldine Malinaw og gumikan kay nasa tay procedure nya gumikan sa atong higayuna pag-adto nato sa Gairan padong nilang ilubong ang biktima nga si Geraldine mao tong ilan na lang gipauwahi una no ang pag-claim sa 15,000 ka pesos nga financial assistance kining tanan nato na nga gipadangat nga assistance gikan kaninyo mga listeners and viewers sa DYHP. Og tuod man karong adlaw gi-claim in town sa anak ni Geraldine Malinaw nga si Christiane ang maong kantidad og emotional og halos makaluha pa no. Gumikan kay dili lalim nga maka-move on, dili lalim nga maraka-recover ka sa maong sitwasyon nga magpasko, hapit ang Pasko pero wala na siya inahan. Unya atol sa insidente
sa diyan nahitabo ang linog ang iyang mama og iyang duha ka mga manghod mao ay naa silang panimalay. Ang iyang duha pa ka mga manghod mao antay nabagsakan mga debris may lang gali kay dili gid seryoso apan iyang inahan nga si Geraldine Malinaw maginakabsan sa iyang kinabuhi. Halos usa ka buwan nga pagkumbate sa iyahang kinabuhi apan ni panaw gyud kani. Mapasalamaton sa Geraldine kaninyo mga sukid paminaw pinagi diri sa DYHP ug IFM gumikan sa atong na turnover karong hapuna nga 15,000 pesos. Atong paminawon si Christiani. Gusto ra ko magpasalamat sa inyong tanan nga naaning kwarta dako na kay ning tabang sa amoa para gastuonon sa kanhi mama kay daghan pa kayong kuananan sa kanhi mama kanang gastuan sa iyahang pagpangadji maglakat pang iyahang kuan iyang 40 og iyahang kaning lunis-lunis. Magpasalamat ra ko kaninyong tanan sa kaning inyong tabang nga dako na kay sa para sa amoa. Okay, unya ka. Mga kasama inyo na dungog si Christiani Malinaw. No, sa iyang pagpasalamat gumikan kay na dawat niya ang 15,000 pesos nga financial assistance gikan sa listeners and viewers sa DYHP. No, tipik o kabahin sa tabang alang sa mga nabiktima sa linog ni atong September 30. Samtang sa pikas bahin diri sa atong Sibiyaanan, kay taga Carmen, Cebu, Norte gihapon. Apan ang tabanganan ni ini mao yang apo nga 10 years old. Gumikan kay nag-antos og hemophilia nga balatian. Sa atong Sibiyaanan karon ato ang i-welcome diri sa DYHP. Mayong hapon, Nay. Ang pangalan palihog paduol sa microphone. Sige, mayong hapon. Or mayong gabi na. Mayong gabi sa tanan. Labi na gid kanimo Mamayda. Ni ako karon sa DYHP kay nagkinahanglan ko sa iyong tabang para sa akong apo. Dako pa kay mig kuwang sa tambal sa bata ni Lister. Nagkinahanglan pa mig unom kabayal. Man ko pangita, ma'am. Nang libod raman ko kinilaw isda. So maglibod ka o sa man ikay magbuhat or inangkat? Ako gid, ma'am. Ikay magbuhat. Karon do si mana nakaping nga wala ko makalibod kay nagatiman ko sa bata. Oo. Kumusta naman iyang sitwasyon karon? So si Dodong Lester Hilario. Hubag pa iyang tuhod. Pero wala na mo kanyang bleeding. Yung bleeding to sa ilaw mara sa internal bleeding kay nahubag man. Pila may edad sa bata ka nakasugod siya in ani? Kuan, ma'am, sa gamay pa na siya. Kuan na mo ba nga maglagom-lagom pero wala gyud mo kuan na ba. Kay basin og kuan lang yan. Diha na gid siya tong aging tuig. Amo ni siya gipa-check up nung nag-bleeding siya. Mo ni bawo nang hemophilia diya sakit. Oy, oo niya. Mahal-mahal pud no ang mga injectable. 15,000 kapin, ma'am. Ang kada bayal gamay ra jud kaayo. Asa man ginikanan ani? Naminyo naman ko naglain iyang mama, ma'am. Nya naa gid sa ako na mata pagkatao. So mo ora ning apuhan nimo nga naa Duha sa na imong sila ang usa katong anak kong namatay nga may anak ka babae naasab sa kuha. So, ang sitwasyon sa bata karon, bag-uhay lang ni na discharge sa ospital. Bag-o lang ni nakagawas. Bag-o lang. Sa ato pa kuno galing, maka-raise mo. Kuanan mi sa sunod semana, may schedule mi man sa sunod semana o makakuan mi sa tambal sa niya. O injikan sa siya wala naman mi kuan ma'am na pasalamat na sa ko nga na-schedule ko diri sa DOHP. Unyari ko karon, ma'am. Sige, dita maglangay sayod bang yun ta sa imuhang katuyuan karon, no? Ang sa ito yung kompletong pangalan ay Maria Raquel. Oo, ang angga Bibi. Oo. Sige, sayod bang yun ta sa imuhang katuyuan karon para makapag-intawon tagtabang sa imong apo nga hemophilia. Naa sa imuhang poder kay nagatiman paggawas o pagsud sa ospital hangtod nga makagawas nalingkamot pug ka no alang sa imong apo kay bawto imong apo ron naa ka diri. Okay, hindi ani mo tay ani ko, ma'am, ko kamo na lang mo kanto sabay kay manawagan ko sa DHP kay na schedule man ko ron sa sige ma kay aron kuha na sa siya gutro kay ayaw ta gusto, ma'am, sa sunod semana sa iyang schedule magpatuli na lang siya, ma'am. O kay kung makapalit mi og tambal basin makaluyan sad min, ma'am, ba makakuha na sa mig tambal sa Globo patuli lang daw kung siya largo.
Kung makuha na lang lagi, sige siya, hilak mo ito siya gabi, ma'am, kaya gusto siyang magpatuloy na lang. Kaya ko, pila ka kabayal niya. Unong kabayal, pabigyan mo kinahanglan, ma'am. So sa ato, priority, mo na imong priority karon sa imong lakaw-lakaw, kaning bayal, no? Nga imuhang gikinahanglan para sa imuhang apo. Unong kabayal na lang ang kulang. Sige, sa imong panawagan karon, Nanay Bibi, para sa imuhang apo, alang sa mga naminaw karon sa DYHP. Manawagan unta ko sa tanan nga naminaw sa kuha diri sa DYHP, sa mga malumong o kasing-kasing, tabangan unta ko nila nga makapalit ko sa tambal nga kinahanglan sa akong apo. O malipay gyud kay ko bahala og ginagmay. Dawato nako para kuha na gid akong apo sa iyang tambal nga gikinahanglan. Naminaw to ron si Dodong Lester. Sige ko naminaw ron si Dodong Lester sa manimuhang ikasulti niya rong hapuna o karong gabi una. Marky, maangga niya, ma'am. Marky, yan na yung gusto DYHP dong. Di man yan naman juga nga magpatabang ta ka, ma'am Aida. Pero matuli ka, nga mainjikan ka sa imong tambal dong. Yan na juga ko, tabangan ta niya dong. Sige, makasama niyo na bati si Nanay Bibi, no, sa iyang panawagan para sa iyang apo nga 10 years old. Bastila, no? Inani nga sitwasyon sa pagkalinghod pa kay nga pangidaron, hemophilia dili sa ingon nga ordinaryo lang kay wa kay baw nga sagsudi ay sa iyahang palawas o nang huba, nagbleeding, nang hubag. Unya karon unom ka mga virus ang kinahanglan pa. So, sige lang sa ginagmay-gagmay man nga paningkamot sa mga kaigsuonan at mga kasama, mga idol, mga sukitig paminaw nga nakadungog karon sa Sibiyaanan, pastilan. Oo. Sa IFM pod, no, sa gasa sa IFM kabayal ako na kuha dito. Upat kabayal. 75,000. Katong at nasa ta endorsements nga gipadala, no? Oo. So, God is good. Oo. Siguro. So salamat kani Idol B sa gasa sa IFM, Sir Boykin, no, tinabangay kita diri sa DYHP ug IFM kutob sa ma-endorse asa nato ma-endorse ug sa uban pa nga mga paningkamot ato nang gihimo ma-on air man na bibi or ma-off air gihimo og gina diri sa DYHP kutob sa mahimo apan ngan nga on air ipadungog namo kana nagpasabot nga kinahanglan pa gyud og dugang tabang mga kasama sa dihang naka istorya pa mi ni Nanay Bibi off air kagarina sa upat magsugod sa atong segment ningon gyud ko nga maningkamot lang ta, no, nga mapaabot unsa may mensahe karong gabi una kay sayod ta daghang mga challenges dayon ta sayod daghang mga kasinatian nato lailahing kasinatian lailahing problema atong giatubang lailahing panginahanglan pero mas maayo pagid gihapon unsa man na nga mga kaugalingon natong giatubang pero kun doon nato ikahigayunan nga makatabang mga kasama dili nato ikahikaw. Patabang siya ka, Ma'am Aida. Sige lang, no? Ana, mag-itaan siya nga makuyog unta siya. Kuya, yun dong, kaya paggawas ni mo. Ano lang ka, ako na rin mato ka, Ma'am Aida. Ang ato ang isangpit karong gabi una, no? Ato mga sukintig paminaw, pinaagi diri sa DYHP, isip kita, maoy taytayan, isip kita, instrumento lang. Sa tanang paningkamot diri sa DYHP, mga kasama, kahisayod ta. Ang inani nga mga sitwasyon, lain-lain, mga problema, ato ang gitabangan diri sa atong Sibiyaanan, namudangop diri. Ang ato lang nga, makapaningkamot ta, unsa mga pamaagi, apan labaw sa tanan, ang efforts o ang kabubuton sa ato mga sukintig paminaw sa ilang pagtabang. Sama sa giingon na nato, karunay sa itong pagbalik-balik, mas maayo gyud nga makapadang ta sa atong tabang mga kasama, bisan sa mga pamaagi nga kaya kaayo sa atong bulsa, ingon man, gaan sa atong mga kasing-kasing ang pagtabang sa kaning 10 years old, buot magpakabuhi, bisan pa man og ingon nato na nga ang iyahang pamilya, dili ingon anak ka kompleto, walay mga ginikanan, apan bitaw na siya, maluoy ko ma'am, ay siya nga madako siya, mag-engineer daw siya, ko apo. Palingkamot lang dong. Mao gyud, no? So di gyud lalim ang usa ka apuhan nga nagsilbi usab nga ginikanan.
mo na ning kamot karon. Unya iyang panginabuhian karon kay uwan-uwan ra ba? No kanang libod og mga kinilaw, no kanang kinilaw nga guso, kinilaw nga puso, nangka, lami biya kaayo pod na pero sayo ta ang halinon ana di gyud kayo inana kadako. Labi na kay mahal kaayo ang lamas, no? Mahal kaayo. Pero mo nagiingon ay kapit lang kita hangtod nga kaya sa paningkamot ug ang takos nga pasalamatan ug iampo ang maayong paglawas nga makapanikay-sikay, makalakaw ka asa ka moadto, makaalikas DYHP, makaduol ka bisag unsa pa nga mga opisina para sa imong apo. Unsa nimo ka bangga ay imong apo? Paduol diri. Pinangga di kay nako akong apo, ma'am. Ako sige naman ikamot ko dong. Malapatan na yung tambal. Ilisod yung ko kahit tinoon, ma'am. Patang, nanhil yung sa UHP ko. Wala ko mahimo. Sige na mo nagingon nga kita diri nga nagpaminaw, kita diri nga nagda sa atong tulumanon, kaning kamot lang pud ta no nga mapaabot, mapadungog ang padawagan sa atong mga sugid ug paminaw nga sayon kita sama sa iyang sitwasyon karon asa pa man mo duol kuno galing siguro mga silingan, siguro mga paryente utro pud nga nagkalisod. No? So mao na nga sa mga nagpaminaw karon mga kasama sa inyong kinasing-kasing nga tabang dako gyud kay nagkaabtan ug dako kay maghatag og kusog og paglaom alang sa 10 years old nga bata ug kining usa ka apuhan nga nakaron diri sa atong Sibianan. Para sa iyong tabang mga kasama inyong walk-in donation baka pwede ninyo ihatod diri sa atong Sibianan, Capital Central Hotel Escario Street, Capital Site Dakbayan sa Sugbo or kung galing GCash number atong gigamit una ang GCash number ni kasama ni store domicilio. Kaya akong GCash number December pa puhon mobalik no kay na-exceed na atong GCash number sa atong panawagan sa ugtabang alang sa bagyong biktima sa bagyong Tino. Apan karon available pa ang GCash number ni kasamang Nestor Homicilio sa inyong kinasing-kasing nga tabang mga kasama unsa man kagamay para kaninyo. Apan dako na kay nag-igsapayan og ikatabang sa nanawagan karon labi na sa 10 years old nga bata nga nang hinaot nga sa pag-uli siyang lola doon na entay tabang nga madala. Ang GCash number ni kasama ni Store Homicilio 0994-524-8710. GCash number 0994-524-8710. Sa imuhang paghulagway na sus di gud lalim samot na siguro kung naa ka magsudong, naa ka magtan-aw, ikay kauban kanunay pa kung sa asa ko ipahit og tambal, malibog pa ko akong asa ko sa inadlaw. Nga panginabuhi na mo. Mas pagkaon, malibog akong umamay. Mao gyud. Mga kasama, ato ang balikon na GCash number kasama ang Nestor Homicilio 0994-524-8710. Para sa inyohang GCash nga tabang mga kasama kung nagaling GCash man gali ato nga balikon 0994-524-8710. So sayod gud ta ang kabalaka siguro ni nanay baby karon no sa kabutangan asa manguha og tabang para siyang apo unya karon nga hulga pa ang panahon karon nga wala pa siya makapanginabuhi gumikan kay siya nag-atiman sad sa ospital. So, doble nga mga kahingawa in taon o mga kabalaka. Pero sige lang. Naman tayo labaw makagahom nagtanaw kanunay sa pila ka tuig nga pakikumbate sa imong apo aninay. Makaingon magyud ka nga wa ka mag-inusara. Correct, ma'am. Ugang maut na. Nagkuhan sa ko, ma'am. Huwag nang inahan. Palagsa makahatag. Nga na. Pero ako mangitag paagi. Pero may ma'am ay. Sige, itong
Atong baliko, no? Ang GCash number ni kasamang Nestor Homisilio sa inyong tabang mga kasama. Sentabo, nga to sa piso, nga to sa 5, nga to sa 10, 20, 50, nga to sa kantidad mga kasama nga pwede kayo niyo ikapaambit karong nga hapuna, karong gabiuna. Pwede niyo ipadala ha. GCash number 0994-524-8710 mga kasama. GCash number katapusan nga digit 6339, 50 pesos. 50 pesos gikan sa 3145. 100 pesos gikan sa 3333. 100 pesos dikan kaayong salamat gikan sa 2172. 200 pesos. 200 pesos GCash from Paymaya ending number 7613. Salamat kaayo. 50 pesos gikan sa 4505 para nimo ni Marky, gamay lang ni and God bless. Salamat kaayo. 200 pesos salamat gikan sa 8141. 150 pesos 7470. 300 pesos gikan sa 9214. Dikan kay salamat ha sa inyohang tabang ginagmay man na apan kining tanan nay wala may gamay, pareho raman sila nga tabang ang kasing-kasing, ang hunahuna mao sa pagtabang. Kaluoy lang sa mga naminaw mama sa akong pangayong tabang sa halagi nagmay lagi ma'am. 400 pesos 2853. Daghang kay salamat sa inyohang tabang. 200 pesos gikan sa 7918. 73 pesos gikan sa 4066. Para sa mga nagpaminaw karon mga kasama, taliwa sa atoang na sinati karon nga dili mayong panahon, taliwa sa atong kaugalingon nga mapagpanganda mga kasama apan lingiyon sab nato ang ato ang isig kaingon nga karon mga panahon na left and right, no? Ang problema, maragiingon nga naputos sa problema pero sige lang kay doon na ra magyud nay kasulbaran ang tanan. Doon na ra magyud gihapon nay mensahe, no? Ang tanan. Okay, importante lang padayon sa pagpaningkamot siguro sa gihimo ni Nanay Bibi sa iyang pagpakita sa iyang apo. Sige puno sa kadasig ug inguman pag-encourage sa imong apo nga sige lang dong. Gilandong. So, hopeful kanunay ba? Kabala ka nung mangita jud og sulbad sa imong problema. Sige lang. So, bahala ginagmay managing contribution or amot-amot, mapiso man na, pila man ay kantidad, pero kung galing ato na nang matapok tanan, dako na po kayo nag-ikatabang mga kasama. No? So, galing doon na tayo mga pangandam sa kaugalingon, sa itong pamilya o gaban pa, pero sa kanin taon nga walang-wala. Una para sa iyong tabang sa nanawagan karon. Sayod kita pila na ta ka buwan, pila na ka higayon nga halos naata sa on air nagpatabang gyud no og tabang sa mga biktima sa kalamidad, pero kini atong tabanganan karon tinuod man sad gyud na kinahanglan kinabuhi man sab ni mga kasama. Sa usa ka 10 years old nga bata nga nangindahay nga magpakabuhi pa, na nangindahay nga makapadayon sa eskwela, makatapos iyang pagtungha. So, morning 10 years old nga si Lester, nga diagnosed og hemophilia. Na siya mga internal bleeding, mo na kinahanglan og mga continuous medication, pinagi sa injection. Ato balikon niyo sa tabang ninyo itong GCash number, numero ni kasamang Nestor Homisilio, 0994-524-8710. Kung galing i-walk-in ninyo ang inyong tabang, ipadangat ninyo personal dito sa itong Sibianan, napa si Nanay Bibi karon. So, Carmen ka karon mo uli na, gikan diri karon sa atong station. So, layo-layo pa. Oo, pero sige lang, no? Para sa apo. Muna nga na karon sa atong Sibianan. Ato balik ko na itong GCash number under kasamang Nestor Homisilio, mga kasama. Salamat kayo na 100 pesos agikan sa 6647 from Trising. Salamat kaayo.
400 pesos gikan sa 4248. Daghang salamat. ₱150 pesos gikan sa 3348 Hinabang. Salamat kaayo. ₱150 pesos gikan sa 3322. Thank you. Di apay 50 pesos, 5495. Salamat. 5656, di apay 59 pesos og 12 centavos. 100 pesos, 8240. Dagan kayong salamat sa inyong tabang. 500 pesos agikan sa 2427. Pagaling ka naway may awa ang Dios. Dagan kayong salamat. Amen. 50 pesos gikan sa 9046. Dagan kayong salamat. 100 pesos 4673. Thank you. Sa bata nakadini ba gyud nang ikaw gyapon man ba so bagitan sa doon ako na kong problema adto doon ako nang limis ang tambal dapat ko may mami bala mag-bleeding na makuusad na. Sige lang, ampo lang ta padayon sa pag-ampo, padayon sa pagpakalig-on o sa pag-atiman sa ibuhang apunay. Walay giingon na apo man pero gumikan kay naa ikay nag-atiman. Wag ingon nga way surindiray. Ay, yun ma'am no. Ako masultig kasi tinood ma'am. Makayon na ko sa akong problema no. May nag-istambal sa bata. Nami kay pabangga lagi ma'am. Mga anak na lalagi ko. Kapoy na ko sahay mamay. Sustilan. Usahay, di man na malikayan no na lain natong una-unaon ba pero timan ilang naidaghang tang tao nga mas bugat pa siguro ang problema no. Halipog sa uma. Nya sama karon sa ibang pagdangop sa ginagmay man. Sa ginagmay man tuod nga tabang. Sa Benji kasama Benji. Okay, mga kasama, alang sa inyong tabang, dugang pa nga tabang karong gabi una. ₱90 pesos gikan sa 5246. Salamat. 18 pesos daghang salamat. Gikan sa 2491. 100 pesos 0986. Mga kasama atong tulamanon mapupos man karong gabi yun apan kudo na mo'y paapas pa nga tabang pwede ra ipadangat niyo sa atong sibianan or kadi nga number kasama ni store homisilyo yan GCash number 0994-524-8710 50 pesos ikan sa 0845. Okay. As of alas 6:25 karong nga gabi una nay nakatigom ta og 4,230. 4,230 bisan pa man sa kapiki sa tong oras, bisan pa man sa hagipot nga mga budget karong hapuna apan daghan gid gihapon ang nagtabang aron makab-ot ta aning kantidara. Imo mensahe nay paduol sa microphone. Daghan kayong salamat sa nitabang sa ako para sa tambal sa kong apo. Daghan gyud kayong salamat kaninyo. Labi na gyud kanimo Ma'am Aida. Daghan kayong salamat. O isa pa yan. Sa publiko gikan sa muknukan. Sa kanunay DYHP number 1. Kani ato o karon DYHP lagi haron. Kay Diyos o kanatawan mauwi ang Mga kasama nyo na bati panawagan ni Nanay Baby, no, taga Dawes, Carmen, Cebu. Mga kasama para siyang apo nga dunay hemophilia, 10 years old.
Ang imong apo nga nagpaminaw karon sayod gyud ta nga was kabutangan sa kalipay ug way kabutangan sa pagpasalamat gumikan kay naa ka. Swerte pud siya nga ikaw mao inahimo niyang apuhan. No, bisan pa man sa kawadon, bisan pa man sa kalisod, pero swerte gihapon gumikan kay naaman ka nga nag-atingman og naggabay og naghatag og kalig-on sa bata. Alang sa iyong papas nga tabang, pwede pa niyo ipa-send ha, 0994-524-8710 o kung walk-in donation diri sa atong opisina, Capital Central Hotel Escario Street, Capital Site, Cebu City. Ato oras na pupos na atong partner sa Master Control kasama ang Nestor Homicilio, DYHP Digital kasama ang Gerald Albios, Transmitter Site kasama ang Robel Boyser, Alan Taladoa, Oliver Ates, Jerome Yap. Ini si Radyoman Aida de la Cruz Tampos unya karong hapuna dahil nausab nga misyon ang atong gipahigayon pinaagisat na kasama ang Benji Tangian, kasama ang Lailin Rabenes Arigadas, kasama ang Julius Balili, ato mga kaubanan sa News and Research Department sa atong gipahigayon nga feeding program ug ang ato ang pagsuta sa Barangay Dumlog sa Talisay City ang dunay mga pamilya nga nagbakwit o sa maong gihimo nga mga efforts diya sa LGU ang DYHP no ni adto sa personal nga nakig-uban sa atong mga kaigsunan diya sa Dumlog sa Talisay diin ang feeding program atong gilusad karong hapon. Init og lamian nga lugaw ingon man ato ang mga pan sa bake shop ang atong giserve karong hapuna diya sa Dumlog Talisay City. Nga gabi kasamang Roel Carante RQ belated birthday ikan diri sa DYHP. Ato oras alas 6:30 na. Kini si Radyoman Aida de la Cruz Tampo. Salamat sa iyong pagpaminaw. Mga asoy ni Kuya Guliat mo sunod na.